Good morning guys. So kita mo ang helicopter nga naglupad-lupad guys. Mo hata diha kung asa na sa mutugdang. Hi guys, nata diri ay kay na event ang mga army diri military. Pero dito kaso dito guys kay pang VIP daw to nga entrance. Yan diri ta kay di man ta VIP. Katong helicopter guys kay diri to gikan. Ari ta diri nga parking guys ay money parking sa mga military guys ilang area. Then murag na pa may bakanti daghan kadtog mga kasakjanan guys ay daghan man gud mga basta na sila event na nang gilakaw. Dito guys ay Papa, jitay no kuruma. try na to diri guys kung makahire ba ta. Puno na daw guys, di na daw ta makasud kay puno na ang mga parking. Kung jitay mitay no? Nandi mitay. Naritay? 違うよね、パパ。 Jitay narita ko na なりたくないよね、パパ。僕何がいいの？自衛隊じゃないって。トレイン。 Money lang area diri guys ay nagakadyo sila area diri pero ang mga military kay naa sa pinaka center napud sila medic ay moto guys ang gipangutanan si Akio nga ganahan ba sa mag-army di daw kuno sa ganahan guys pero ganahan daw sa mutan-aw nara sila ay wala naman napod ni show diri guys zawa na mi kapas kay late manggod miniari diri nga pwesto guys kay kinadaghan ang military diri magmarching ba manggitapog din sila diri sa tungan sa nay mga helicopter nay mga sagdanan nila mga dagko nga mga ranggo nga mga military ari diri zawa na mi kapas kay late miningari guys kita mo nang daghan ng mga tao di ba nay bata guys nagsanin na og pang military. Ladyo amo nakitaan nga parking guys mo ni naglakaw na laman may padong sa event. Inza nakalabay mi og cherry blossoms kani nga cherry blossoms guys kay lahi pud ni nga klase. Then kani guys kay station na ni diri minami station ni guys inza na parking sa bay kay ang mga tao ani guys kay ning sakay na sa train sa ilang bike ilang gibilin diri. Nami diri guys ay kay na daw bus para moadto sa event ba sa military. Tanaw na mo kung sa oras. Wana mi kapas guys sa 11:14 jang sunod kay 12:45. Pew pew. Pew pew. Pew pew. Kanang sound guys nga pew pew kay para na sa mga buta guys para makaibaw sila nga pwede na sila motabo. Ni kapoy na daw si jag nilakaw. Magpakubos na. Oh no. Nadailagan nga magkapoy-kapoy. Sa wakas guys, naabot na jud ta sa event guys. Naglakaw pud mi mga 20 minutes ani gikan sa nakitaan nga parking. Pero worst it ra guys kay sa Akio lipay man si gusto na ganina sa mudagan kay si Zara isa musud ban sa gikunitan kay daghan ra pag mga tao delikado. Then kani guys kay mga ranger ni guys nagprepare sila kay napon ni sila i-show pero anza ra ni mobalik ra ta ani guys kung time na kay nagprepare pa man na sila. Maglakaw-lakaw sa mi ani guys kay mangita pud kuno si Akio og duan kay gusto magpapalit. Sa diri nga area guys kay napay mga store. Ang mga tindahan ni guys mga pagkaon, mga duwaan, din mga sticker, masigunsa guys basta pwede ka makapili mga t-shirts. Pero syempre di ni libre guys, nda sa Akio nakapili nagduwaan mo na napapalit na 1 down. Sunod kay kanina kuno pud ijang gusto din pagbigyan na pud si jang papa 2 down. Nangita daw siya ni mo ning gipalitan. Sunod kita na pud si Jani guys, amo duwa kuno si Jani tag 500 yen ra ba ni guys. Sa kung palit kanin duwaan ba kay mapalit ra niya og 100 pero kay ganahan man sa mo try halat pagbigyan na pud. One chance ra ni nga game guys pero kinahanglan dapat makuha jud nimo kay kung di nimo makuha mawa to imong kwarta silbi kay isa ra jud ka makatry pero kami diri guys kay gipagbigyan mi si Akio katulon na nagtry nakuha man ni Jan sa isa mang ibalik og jabo. Ato ko ni ito. Ato ko. 手は落とさないでお姉さんに渡して、オッケー？考えてるって。ここに来てよ。はい、じゃあ。ここに来てよ。はい、じゃあ、はい、はい、レディー。ありがとうございます。ありがとうございます。
Diyan, nagsuroy-suroy rami ani guys, kasi Papa gusto ni Jay patry sa Q pasakay ani mga military nga sakjanan. Kay rare ani guys nga pwede mo sakay ani mga sakjanana ba. Mao gusto ni Papa nga makasakay si Akio. Nipalit mi ani guys og french fries. Then nata diri guys kay mag-show na ang mga ranger guys. Damo ni ang pinakaganahan tan-awon sa event diri sa military guys. O katong mag-march sila nga daghan kadtong mga military ba. Ganahan ko ato magtan-aw. Pero kani guys pinakaganahan na kay amazing ba. Cool kadto sila tan-awon guys, pero kay bawo jud ta nga dinhi sa zone ilang trabaho guys mo nang salute to them. Oi, 以上で現在訓練展示を終了します。我々山岳連隊はこれからも山岳連隊として任務実施を常に強靭な準備隊を伝えるため日々精進してまいります。訓練ってかトレーニング。あかんそれやりたい終わったご来場の皆様にご連絡いたします。 Then nami aning pusil-pusil guys kay gusto mo try sa Kio pero wato nakashoot pero si Papa nakashoot si Jagkatulo. Then ang premyo kay Chichirya. 持ってて。持って。 Kani diri guys kay naigansiran si Papa din ko maka-answer kay na madawat nga prize. Kani diri guys kay murag museum. 起立気をつけ着席 Kani diri guys kay pwede pa ni makasakay diri guys, but before mo sakay ani guys kay kinahanglan pa ni mo duwa ay napa nila ing duwa guys katong mulukso pero sa Kio kay di daw sila mulukso. Nilinya pa mi ani guys da sa Kio kay di day gusto mulukso mong diri na laman mi mag-drawing daw si Jan. Okay, dyan, let's go. Hipos na sila ay. Nakasakay jud taon sa Kio ani guys masigwa sa ning lukso pero ning linya minja gipangutanan ni Papa ang mga staff dito kung pwede ba nga ako na lang may mulukso. Substitute na Kio kay malik man sa Kio mulukso unsa kay di man sila musugod kay bugat pa sa ako magubahan sa kuno tong machine nila mo to nga gitugtan na laman sa Kio mo sakay ani masigwas sa ning lukso kaning linya man mi gipanaog na sa Kio ani guys kay napay mga laing bata ani gusto mo sakay naglinya pa then na sila libre nga tubig guys pwede mo inom ang mga tao ani sa mapud kuno niimnon sa mga military guys sunod kay gipatry ko ni Papa ani guys mo tira og tubig abi ko gaan ra si Zabug at manday puding pusila o yun sa inigtira ni mo baka na pressure mo nang matumba ng gipabarag dira. Then after ni uli nami guys ninsakay mi aning bus kaning bus guys kay para jud ni ani sa military nga event libre pod
para sa mga katungwa na mga parking ba kay basta na inventory guys kay puno jud daw kun na ilang parking basta di mo sadyo. Ug ari inja wa na ko ka video ani nga time guys, mga picture na lang ni sa cellphone ni Papa kay nalobat ko. So that's it guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone. Anta nag-enjoy mo.